Oktubre 16, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan ni ining panahuna, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao niining panahuna. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Salomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Salomon sa adlaw sa paghukom nga ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.